Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang dagway sa yuta. Muna atong tubag sa salmo ganina. Maing buntag di ay tanan. Ing nasa na imong tapad, may buntag diha. Kaila ka na imong tapad. Muna tapad nimo sa una atong niading Domingo. Dili na siguro no. May nung ganon o importante nga nagsimba ta karon. Mga igsoon, dunay usa ka music artists successful kaayo o ang mga batan-on nakaila kaniya. Siya si Madonna. Kausami ingon siya, and I quote, "No matter what you are, no matter what you did, no matter where you've come from, you can always change and become a better version of yourself." Unquote. Tanan ta pamilyar sa gitawag nga OS, kon operating system. Duha ni ini popular kaayo, nagigamit almost all of us, mga hingkod, labi na gani mga teenager o bisan as early as 3-4 years old kay inyo naman gipagamit og cellphone. O kining duha ka OS or kun operating system mao ning Android or Mac OS o Macintosh sa mobile nila nga phone nga iPhone iOS mo na gigamit. Kining duha ka popular kaayo mao'y nagdagan ron sa gamit nga new technology sa atong communication. iOS man o Android, mangutana ko ninyo, unsa mga version ng inyong gigamit? Unsa mga version? Timan nga, ug mao ni tinuod, naay mga bag-ong apps ug naay mga games nga dili nimo maduwa o di mo gana kung ang imuhang cellphone old version. So ang gikinahanglan is to upgrade to at least compatible version, not necessarily the newest or the latest. Kay sa iPhone lang daan, tagpila ng iPhone karon less than 100,000, 81,000, depende sa imong plan. Hay, may lang og sapian ka og daghan kag kwarta. Pero bisan pa lower version ana sa latest, mugana man, munang moingon ko nga at least sa compatible version. So gikinahanglan gihapon ka ng upgrading, mag-level up sa compatible version. Kaya di naman mugana sa old version. Mga igsoon nga nung disgutan ko kini, kay sa unang Pentecost Sunday, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, nag-level up baya ang unang mga magtotoo. Moto sila seed group, uban ang atong mahal nga inahan. Gikan sa pagka dunay pag-ukon-ukon, pagdili-dili, kay mahadlokon sila, walay kadasig, puno sa kabalaka, luya sa laktod nga pagkasulti. Powerless. Pag-abot sa Espiritu Santo, sumala sa gisaysay sa unang pagbasa, in a form of tongues of fire, nabag-o sila, nausab sila, nag-level up sila to a new phase, a new category, a new version of being the first group sa ato ang Ginoong Hesus.
Mao gani nga inubanan sa gasa sa Espiritu Santo nga ilang nadawat, napay added pictures. They were able to understand the language nga dili unta ilahang lingwahe. Added na nga pictures. Nag-level up gyud sila. Ug kining Espiritu Santo, dili man lang kay ni tugdong matag-o sa kanila, miabot kanila. Dala ni ini ang mga gasa. Umitang mga gasa, gifts of the Holy Spirit, katong mga katakos. O ang ikaduhang pagbasa mo'y nagsaysay ni ini. Unsa man tong sa ikaduhang pagbasa, gisaysay dinhi nga, may nagkalain-laing may nagkalain-laing hiyas nga espirituhanon, pero maurang espirituhang naghatag ni ini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang ginuuhang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag ug katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag-o sa gihatagan ug mga ilhanan nga sa presensya sa Espiritu Santo alang sa kaayuhan sa tanan. Kaayuhan sa tanan alang sa kaayuhan sa tibok lawas, kay ang simbahan mo mang mystical body of Christ. Nagkalain-laing bahin pero nagtinabangay ni alang sa kaayuhan sa tibuok. Gumikan sa gasa sa Espiritu Santo. Sila usab nakagbaton og gahom nga nagtukmod nila nga taliwala sa mga kalisod bisan sa mga paglutos, apil gani hulga sa kamatayon, kaya nilang sungon. Ug mao ni ang papel nga dala sa balaang Espiritu Santo nga tungod ni ana nagtukmod kini kanila pagsangyaw sa maing balita sa tanang kanasuran. And almost 2,000 years. Karong 2033 mo na exactly 2,000 years sa ato ang simbahan. Kita mismo, prueba ni ini. Nining orasa, nining dapita, bungata ni ini. Bungata sa upgrading, pag-level up, dala ang bag-o nga espiritu gahom. Mura bitaw kining AI karon, artificial intelligence. Sa wala pa ning AI, ingon ani ra ang naabot, grabe na kaayo nga progress sa technological advancement. Pag-abot sa AI, ambot pila ka times ang maabot pa, mahimo pa. Grabe. Maubitaw nga usapon is gisgutan sa atong bagong Santo Papa. Dili isipon nga kontra, pero kining maong bagong teknolohiya, bagong advancement, pwede manggamiton sa dinautan. Unya, ang nag-imbento ba ini ang tao. Unya ang tao mo'y madihadro sa kaulahian. Muna, kita karon di man ta master sa AI, ay noon, ang atong mga universities karon, apil ang EPCUU, nag-upgrade po sila. Kay pas-pas man kayo. Di man pwedeng mabiyaan po ka. Kay nag-una naman eh. Munang kita sa simbahan, ang ato apong papel is paghatag og giya, unsay moralidad ani, kay pwede man ning himuon kahimanan sa daotan. Ang bagong Santo Papa, iyan ang giapil. Pinaagi sa gasa sa Espiritu Santo, natabangan nagligon kini kanila pagsugakod sa tanang kalisdanan, kasakitan, ang giingon ko na apil ang pag-atubang sa kamatayon. Mga igsoon, sa atong panahon, ang Espiritu Santo mao gihapon ang nagsangkap kanato
sa matag usa kanato sa nagkadaiyang mga gasa, hatag, gifts, kining mga katakos sa pag-alagad, gisgutan second reading, unya gihagit kita sa paggamit ni ining maong mga gasa o katakos, aron pagpalambo sa simbahan, gitukod ni Kristo. Pagpalambo ni ini. Aron mag-level up, mag-upgrade, magbag-o sa simbahan. Aron pud kini makatubag sa mga bag-ong hagit sa bag-ong panahon. Ini akong pag-anhi, ikaduhang adlaw ni, kay gahapon din ni alas 9, kisugdan ato ang pastoral visitation. Duwa ko nag-inusara na yung mga kauban nato. Ako lang nabilin, din ko natulog. Unya, human-ani na pa ko'y laing activity. And then, ayaw ko mo uli. Nganong nag-anhi man ang inyong obispo, dinhi karon mismo. Una, sa pagpaminaw. Obligado ang obispo di ay matag 5 ka tuig nga moghimo og pastoral visitation sa tanang iyang gisakpan. O di siya makahimo niini, pwedeng iyang i-delegate sa Vicar General, pwedeng i-delegate sa usa ka paring sinaligan. Kay ngano man pangayuan man siya report sa Santo Papa. Bisan og ang nag-appoint kanako si Pope Francis mitaliwan na. Pero ang iyang successor mao man gihapon ang pangulo sa atong simbahan. Muna nga tawgon mi every 5 years, itawag og adlimina visit o magdala mig report. Magdala mig report tungod kay ang obispo dili mo tag-iya sa lokal nga simbahan nga maong diocese sa Butuan, kundi piniyalan siya. Kay piniyalan siya, accountable, responsible siya nga mohatag og report, kwintas klaras sa iyang pagdumala isip piniyalan. Unya, dadon na dito in a form of murag libro, report na ni aning 5 o 8 ka tuig sa akong pagdumala. Muna nga, nakahuman ako visit sa Baligyan, Abunga, Santiago, Tubay, dinhi. Until December, before sa Misa de Gallo, paus o mahuman kay tibuok appeal mission stations akong adtuon. Maminaw, mag-assess sa tanan nga bahin sa atong pagkasimbahan. Gahapon, naminaw ko sa mga presidente, head sa GKK, SUNA, appeal mga head sa organizations. Tanawa ra ba? Migawas ang kining hagit unsaon paghiyas atong mga kabatanunan balik sa simbahan. Salamat sa mga batanon, nga bata inyong gipangdala ini karon. Ang mga bata mabira man ninyo, bisag katulgon na sila. Bata man. Pero 5 years from now, 7 years from now, di ka na mo banghag ni mo og ingnon, uy, maning bata. Og asa man sila. Agnihon sila sa dili lang pagsimba, kundi mahimong mo participate sa life and mission of the church. Pero wala na sila. And this is all over the world. Wala man kay naglakwat sa naara sila, pero they don't care anymore. O gani, bisan gani sa balay, naara sila, pero muragwa po sila, kay pasagdan ron man po ka, di man lang maukang anang ilang gipang kubtan. O bisan gani imong sugoon, mga utnon kas ulo, kay imong sugo, imong mauna na. Oh. So, mo ni, unsaon. Kamong mga ginikanan, mahinungdanon ang inyong papel. Ang dagway sa atong simbahan, napulo ka tuig karon na sa inyong abaga og mga kamot.
Kung dili mo mulihok karon, mag-usam yung mga pari obispo, mga madre. Kaming mga pari obispo, mga madre, 0.03% lang. Whereas kamong mga laygo, 99.97%. Kunya inyo mismo ning mga bata, inyo mismo ning kaliwat. Pero nakasalalay ang atong ugma. Gani ang mga batanon, dili ang future of the church. They are the now of the church. But where are they now? Are they actively participating in the life and mission of the church? Usa dito akong napaminaw, usaw na to pagtabang sulbad ning rising cases of HIV. Usaw na to pagsulbad sa problemas kami niyon nga daghan na kaayong mga hingkod nga wala na miniay, wala na kasal-kasal, live-in ra. Unya, swap-swap o kasawag ba na, ambot. Okay ra sila, mag-enjoy ko na sila, pero in the end, maghatag ba gina nila kalinaw, ang pangutana, what about their children? Kung ingon anak magani ang nahimong ginikanan, nga wanay pagtamod sa balaod nato o giya simbahan, nga sagrado ang kami niyoon, angay ni siyang sundon, basic baya ang pamilya. Kung bungkag ganing pamilya, unsa may kaugmaon sa atong katilingban and the nation at large. Diba? Kung basic kaayo nga unit of society, bungkag na. Precisely, dili tungod kay kuan ang mga mismong gitawag og stakeholder o prime mover ba ng asawa, unta, bayig laki, they don't care anymore. Pakasal, paplastar sa ilang kinabuhi sa kami niyoon. Kung ingon anak mangani sila, no wonder, timan next nga generation, what will happen to our society? Unsaon man na? Unay na paminaw na ako gahapon. Unsaon nga mahimong epektibo pod ang atong lumilihok sa simbahan. Kay nagka-taas baya ang level sa dadunon. Butong ang atong PPC coordinator nag-propose we should have leadership training sa tanan natong kuan. Kana akong napaminaw, daghan pa. Gahapon akong napaminaw. Nindot ang gingon sa atong PPC coordinator nga we will go for capacity building and training sa atong tanang lumilihok sa simbahan. Kana sa pagdumala pa na maniang inyong obispo o iyang mga kauban, sosiyon ang mga records nato sa simbahan kay mahinungdanon na kaayo for the next generation. Tan-awon ang atong panudlanan if kinibasibo sa generally accepted accounting procedures, nag-level up at niini, wa bay daghang wastage, maayo batang pinialan sa tanang mga material gasa isip simbahan. So sihon po ang ato ang physical plant din salamat. Doon na may nindot o ikalipay nga progress, gani ni atan din pagkanindot nga simbahan. Usa sa pinakanindot simbahan sa atong diocese ni Adire. Pero napabay mo yung utang. Ato ng paningkamutan nga babayaran. Kung magtinabangay ta, kanang inyong balik gasa ba? Dili man na pinugos. Kanang tungod kay nakadawata, bubalik yun ta, di ba? Normal man na. Ato nang kinabubuton, di natangay tinglan. Kana dili tabo, murag dili pud nindot nga mabaon ta sa utang. Pero niya naman di ba malipay ani? Lipay mo ganing tagagawas ani, niya kamo pa ba? Di ba? Pagkanindot na siya. So usap na sa atong tabangan. Kay susihon man pud ta ana. Niya tan-awon usab ang
tanan nga lumilihok o tanan na nahapsay ba ni nga naaman ang detalye dito sa atong pastoral visit. Labi na sa pastoral structure nato sa worship, sa evangelization, sa atong social services, social action, sa ato ang pag-manage sa atong resources, temporalities, sa ato ang mga organizations nga nagtinabangay sa ilang tagsa-tagsa ka mga gasa for common good o para sa kayuhan sa tibok simbahan ngadto sa mga batan-on. Why? Youth. Apil pud ang bukasyon sa pagmadre, pagpare, magminyo, kay bukasyon magyapon na kay nakasalalay man pong future sa simbahan. Kung wala na po'y magpare, wala na po'y magmadre, wala na po'y maobispo, kinsa mo po'y magagiyan ninyo. Nya, di man po mo gustong magpare, magmadre, kaya magminjo, manjud mo. Nya, di man po mo kapugnan, bisag kung saon. Bisag di pa panahon, magminjo, magyard. Tanawa ng teenage pregnancy karon. Nya, saon naman na. Pwede man ming obispo, pare, madre, so inyo na, oy, hindi po, kaya kami yung po'y kipiyalan. Nya, much more responsible mo kay kamo mismo ginikanan. Nagtaas ang HIV. Problema ang mga batanon nga. Teenager pa, nga buntis na. Plus, mental health pa. Kana, tanawon po, kung giunsa nato ang ato ang tahas, nga naambitan pinaagi sa atong bunyag. Kitang tanan nakaambit sa tahas ni Kristo sa pagkapari. Kanang pariuno natong tahas nga mao, papel nga mao ang pagampo ug pagsimba. Kay di gyud pwede nga Kristiyanos ta nga way ampo-ampo ay simba-simba. Kay si Kristo mismo nag-ampog nagsimba. Siyang model nato. Di pud pwede nga Kristiyanos ta sumusunod ta ni Kristo, tinun-an ta ni Kristo nga dili po tamo alagad kay si Kristo naghalad mga nistanan alang sa pag-alagad, pag-contribute sa kaayuhan sa tanan. Di pod pwede muna ito ang gitawag kingly function, kingly role. Di pod pwede nga Kristiyanos ta nga dili pod tamo saksi sa kinabuhing matarong, balaan, ligdong. Muna itong gitawag witnessing, prophetic function na to, prophetic role. Ato na siya gihapon. Kumusta man, isip simbahan, nag-upgrade ba ta ni ini? Nag-level up ba ta ni ini? Diba? Isip Parish Church. In conclusion, kadili na ako tason, di ba ni lecture, ako ramaning awhag ninyo. The best and final update or upgrading kining giingon sa atong unang Santo Papa, San Pedro, si Pope Leo 14, 267th Pope siya. Ang atong unang Santo Papa si San Pedro mismo, sa iyang sulat, naa sa ato ang balang kasulatan, New Testament, niingon siya, for this very reason, make every effort to add to your faith goodness, add to goodness knowledge, and add to knowledge self-control, and to self-control add perseverance, and perseverance add godliness, and to godliness add mutual affection, and mutual affection add love. Dugangi. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus. Ikaduhang Pedro, sulat ni San Pedro, ikaduhang sulat ni San Pedro, Kapitulo 1, versikulo 5 ngadto sa 8. Nindot ng bisahon sa Binisaya. Isip pagtapos mo ni ako ang atong Binisayon. Kan San Pedro nigikan ha. Tungod ni ini paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan.
O sa maayong pamatasan, idugang ang kahibalo. O sa kahibalo, idugang ang pagpugong sa kaugalingon. Sa pagpugong sa kaugalingon, idugang pagkamainon tuson. Mainan tuson. Sa pagkamainan tuson, idugang pagkadiyos nun. Sa pagkadiyos nun, idugang inigsuong pagmahal. Sa inigsuong pagmahal, idugang gugma. Kining mga hiyas nga inyong gikinahanglan. Kung magdagaya na kini diha kaninyo, mahimo kamong madasigon ug mapuslanon tungod sa inyong kahibalo, mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Busa di ay mag-update ta. Kini dugangi ani, di ba? Upgrading siya. Leveling up. Becoming a better version of ourselves. Becoming a better version of a parish. Nindot ang atong simbahan. Nindot bang atong pagtinabangay? Nindot atong simbahan. Nindot bang atong pag-inig sa unay? Nindot ang atong simbahan. Nindot basab ang atong papel sa pag-contribute og nindot sa bigger society nga maong Kabadbaran City. Kita ang labing daghan. And we rejoice nga kita ang labing daghan. Pero do we have impact in the greater society? Iba kahapog kitang daghan, pero kita po'y kahimanan po sa, hindi na lang na ako na ibungat. Panahon sa eleksyon, kita ang kinadaghanan o kita ba po ang nanong gangisingisiman mo? Serious ba ta nga mo saksig, mo witness sa Ebanghelyo sa atong Ginoong Hesus? Pero ang panghambog baka nato kadaghanon ra. Unya kita ang sakop sa simbahan tinukod ni Kristo. Ina imong tapad, igsuon, upgrade na pod. Ina. Nganong ako ra may inyo tanawon. Pero di mo mamutuon ako. Nganong moingon ko nga mag-upgrade ta. Kay og dili ta mo upgrade. Unsa may ato ang moral ascendancy sa atong mga kabatan-onan, inyong mga apo ug inyong mga kaliwat? Ingnon mo nga, mama, lolo, lola, ingnan ko mag-upgrade, pero sila old version, oy. Kanang inyong kinaiya pa man ni Mampor. Old version. Diba, katawaan ta, mudasig tag-upgrading sa uban niya kita, at least man lang sa compatible version, nini maong panahon. Mag-upgrade po ta. Diba? So, nindot yun, ang gingon ni Madonna. Dili ko kay, wow, ako kibaw ni Madonna, ang music artist o Kristiyano ba ni, Katoliko ba ni, o Protestant ba ni, ako kibaw, basta kay kining iyang pulong, nindot kaayo. Diba? You can always change and become a better version of yourself. And that is true. As a parish church, we can always change and become a better version of a parish. And you have already proven. Dagway lang na ining simbahan, interior lang ani, nag-ingon man kuno to Senyor Awing Ruel ba? Ailan niyo tutuki ng panglabas sa dagway. Sudla lang. Di ba? Pagkanindot na o kanang atong sundo ng ingon ni Monsignor Ruel Lasco ba, kung sa matag-usan nato, ayon lang ko tanawa sa itsura. Pero mag-uban lang ko ta, diyan mo makita nga ang tinuod ka gwapa, ang tinuod ka gwapo, wa sa itsura. Kundili nasa kinaiya. Meaning interior.
Ug ining ilang pagtan-aw sa simbahan Katoliko sa laing tinuhuan, ingna sila, sulod mo. Sulod mo. Busa, nining maong piyesta, pangilin sa pagkunsad sa Espiritu Santo, maghiusag yun tag pangayo sa Ginoo. Iyang ipadala ka nato ang iyang gahom, gugma, o gasa. Ano maning gasa sa Espiritu Santo? Wisdom, understanding, knowledge, right judgment, courage, piety, pagkadiyos nun, and fear of the Lord, pagkahadlok o pagtahod sa Dios. Kanara mapagkahadlok o pagtahod sa Dios, muna ka hanaw ra ba na ron? Daghan ng mga batanon usab nga murag o nay Dios. Mag-drive lang ganig motor, magdagan na, padagan na murag way Dios. Busa, balik ta. Tinuod gyud og nindot ang atong pangamuyo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang dagway sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha kaming simbahan sa kabadbaran. Amen?